Davao City. Life is here. Mayong buntag mga bata! Kumusta naman mo? Unta, anaa ka mo sa maayong kahimtang. Andam na ba mo sa atong bagong leksyon? Maayo! Ako di ay si Teacher Bell, ang inyong magtutudlo karong si Manaha. Pero, bago kita magsugod sa atong leksyon, ato sa balikan ang atong natunan di atong miaging simana. Nakahinumdum pa ba mo? Maayo! Ang atong leksyon ni atong miaging simana, mao ang paghanay pinaagi sa pagkasunod-sunod sa mga panghitabo. Paghanay sa pagkasunod-sunod sa mga butang o hulagway base sa iyang gidakon, o paghanay sa pagkasunod-sunod sa mga butang o hulagway base sa iyang gitas-on. Sa atong paghanay sa mga panghitabo, tan-awon nato ang mga hulagway kung hain niini ang dapat una, sunod, o ulahi. Sama niini. Tan-awa daw ang mga hulagway sulod sa kahon mga bata. Tama ba iyang pagkahanay? Unsa man ang una nga panghitabo? Tama, gilumluman sa pato ang iyang mga itlog. Unsa man ang sunod? Husto, naghinay-hinay na og kabuak ang iyang mga itlog. Unsa ang katapusan? Tama, nanggawas na ang mga itik sa iyang kabhang. Atong timan-an mga bata, sa atong paghanay sa mga panghitabo, kinahanglan tan-awon nato og sabton ang mga hulagway para dali ra nato mahanay kung asa ang una, ikaduha, ug katapusan o ulahi nga panghitabo. Sa paghanay nato sa mga butang base sa iyang gidakon, atong pangitaon kung asa ang gamay, dako ug pinakadako nga butang. Sama niini. Tan-awa daw ang hulagway sulod sa kahon. Tama ba iyang pagkahanay? Unsa gani ang tawag ani nga butang mga bata? Tama, bola. Unsa man inyong masulti sa gidakon sa bola sa una nga kahon? Tama, gamay nga bola. Sa ikaduha nga kahon? Tama, dako nga bola. Sa ikatulo nga kahon? Husto, pinakadako nga bola. Maayo mga bata. Karon, nakita na ninyo ang kalahian sa gidakon sa mga bola. Maayo, ato kining timan-an mga bata, ang paghanay sa mga butang base sa iyang gidakon, magsugod sa gamay, dako, dayon pinakadako, o magsugod sa pinakadako, dako, dayon gamay. Depende kung unsa ang gipangayo sa pangutana. Sa paghanay sa mga butang, base sa iyang gitas-on, atong pangitaon kung asa sa mangulagway ang mubo, taas o pinakataas. Sama niini. Tan-awa daw og tarong ang mga hulagway. Tama ba iyang paghanay? Unsa gani ang tawag ani nga butang? Tama, lapis. Unsa man inyong masulti sa gitas-on sa lapis sa una nga kahon? Tama, mubo nga lapis. Sa ikaduha nga kahon? Tama, taas nga lapis. Ug sa ikatulo nga kahon? Tama, pinakataas nga lapis. Atong timan-an ang paghanay sa mga butang base sa iyang gitas-on, magsugod sa mubo, taas, dayon pinakataas. O magsugod sa pinakataas, taas, dayon mubo. O depende kung unsa ang ipangayo sa pangutana. Maayo kay daghan mo og natun-an sa atong leksyon ni atong miaging simana. Karon nga simana, atong tun-an ang pag-ihap og sunod-sunod, koto 20.
pag-ihap o mga butang hangtod na pulo. Numero 4 ug 5 ug ang letrang P. Sa atong pag-ihap og sunod-sunod kuto 20, mag-ihap kita dungan sa pagpakpak sa atong mga kamot. Atong ilitok ang mga numero gamit ang sinugbuan ng Binisaya nga pinulungan. Sama niini: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kamu daw mga bata? Maayo! Ato kining balik-balikon kada adlaw. Hangtod mahanas kita sa pag-ihap og sunod-sunod koto 20. Sunod na tungtun-an ang pag-ihap og mga butang hangtod na pulo. Kaila ba mo ani nga butang o hulagway mga bata? Sakto! Hulagway sa itlog nga anaa sulod sa tray. Kinsa sa inyo ang ganahan mo kaon og itlog? Maayo! Ang itlog maghatag og bitamina og nutrisyon sa atong lawas. Kung mukaon kita og itlog, mahimo kitang himsog og abtik ang atong panghuna-huna. Karon, atong ihapon ang mga itlog sulod sa tray. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Sige daw, kamu daw ihap mga bata. Maayo! Pila ka buok itlog sulod sa tray mga bata? Sakto! Napulo ka itlog. Usa ba daw? Maayo mga bata, kay nakabalo na kamo mag-ihap og mga butang hangtod na pulo. Sunod na tungtun-an ang pag-ila sa numero nga 4 ug 5. Unsa gani ang ngalan ani nga hulagway? Tama, hulagway sa gunting. Ato kining timan-an mga bata. Gamito nato ang gunting para igunting sa papel o construction paper. Karon, atong ihapon ang mga gunting. Usa, duha, tulo, upat. Kamu daw mga bata? Maayo! Pila kabuk ang mga gunting? Tama! Upat ka gunting. Usa ba daw mga bata? Maayo! Sunod, atong tunan ang pagsulat sa numero 4. Gamit ang papel nga adunay linya nga asul, pula, ug asul. Linya nga patakilid, pahigda, patindog. Linya nga patakilid, pahigda, patindog. Usa, duha, tulo. Usa,
duha, tulo. Unsa ganito nga numero mga bata? Husto, numero 4. Sunod, unsay tawag ani nga hulagway? Husto, tabanog. Kinsay ganahan sa inyo magpalupad og tabanog? Maayo. Karon, atong ihapon pila ka buok ang tabanog? Usa, duha, tulo, 4, 5. Usa ba daw? Maayo. Pila ka buok ang tabanog? Husto, 5 ka tabanog. Sunod, atong tun-an ang pagsulat sa numero 5. Gamit ang papel nga adunay linya nga asul, pula, ug asul. Linya nga patindog, pakurba, pahigda. Linya nga patindog, pakurba, pahigda. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Unsa gani ni nga numero? Husto, numero 5. Sa mga niaging simana, unsa naman nga mga letra ang atong natun-an? Nakahinumdum pa ba mo? Maayo. Atong kantahon mga bata. Ang M kay naitingog ang letra ang M kay ang A kay ang A kay naitingog ang letra ang A kay ang T kay ang T kay naitingog ang letra ang T kay ang Y kay naitingog ang letra ang Y kay ang O kay ang O kay naitingog ang letra ang O kay ang S kay naitingog ang letra ang S kay ang U kay naitingog ang letra ang U kay ang K kay naitingog ang letra ang K kay ang I kay naitingog ang letra ang I kay ang N kay naitingog ang letra ang N kay ang I kay naitingog ang letra ang I kay ang L kay naitingog ang letra ang L kay Maayo kay nakahinumdum pa mo mga bata. Karon, atong tun-an ang ika-13 nga letra sa atong alpabeto. Ang letrang P. Unsa gani ang ika-13 nga letra sa atong alpabeto? Husto, ang letrang P. Unsa kaha ang tingog niini? Manganta usa kita. P kay ang P kay naay tingog ang letra ang P kay ang P kay naay tingog ang letra ang P kay Unsa gani ang tingog sa letrang P? Husto. Maayo. Karon, atong tun-an ang pagsulat
sa uppercase o dako nga letrang P o lowercase o gamay nga letrang P. Ato kining isulat sa papel nga adunay asul, pula ug asul nga linya. Magsugod kita sa uppercase o dako nga letrang P. Linya nga patindog, pakurba. Linya nga patindog, pakurba. Usa, duha. Usa, duha. Unsa gani ni nga letra? Tama. Uppercase o dako nga letrang P. Ato na pod isulat ang lowercase o gamay nga letrang P. Magsugod kita sa pula nga linya. Sa papel, dayon, asul, pababa sa pula. Linya nga patindog, pakurba. Linya nga patindog, pakurba. Usa, duha. Usa, duha. Unsa gani ni nga letra? Tama. Lowercase o gamay nga letrang P. Karon, atong tun-an ang mga pulong o ngalan sa butang nga adunay tingog nga unsa kini nga hulagway? Husto, papel. Papel. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga papel kay nagsugod sa tingog. Unsa man ni nga hulagway? Husto, panyo. Panyo. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga panyo kay nagsugod sa tingog nga unsa man ni nga hulagway? Husto, payong. Payong. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga payong kay nagsugod sa tingog nga unsa kini nga hulagway? Husto, pitaka. Pitaka. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga pitaka kay nagsugod sa tingog nga unsa man ni nga hulagway? Husto, pintura. Pintura. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga pintura kay nagsugod sa tingog nga mao ang mga pulong o ngalan sa butang nga nagsugod sa letrang P. Ug adunay tingog nga hinumdumi mga bata. Atong balik-balikon matag adlaw ang paghihap ug sunod-sunod kuto 20 para mahanas kita ug dali lang nato kini masaulo. Kung maghihap kita og mga butang, magsugod kita sa usa, sunod duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Ang pagsulat sa numero 4 kay patakilid, pahigda, patindog. Ang pagsulat sa numero 5 kay patindog, pakurba, o pahigda.
Ang ika-13 nga letra sa atong alpabeto mao ang letrang P. Ug ang iyang tingog kay P. Ayaw kalimti nga atong kining tubagon ang mga buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on sa ikalima nga semana. Magpatabang kita sa atong mga ginikanan o mga kauban sa balay. Sa makausap pa, ako si Teacher Bell. Daghang salamat! Magkita na po kita sunod semana. Malipayong pagtuon mga bata! Bye!